November 6 sa dihang miabot si Bagyong Basyang. So, mao gid ni alas 11 pa sa gabi na makwit na mi dinhi sa barangay hall. Pero dili gid kini mo evacuation area tuwa sa pikas apan kay puno naman didto. So, diri na lang mi kay nagkuan kay dili naman mi makasulod didto. Ug mao ni among mga gamit na dala tanan, mga importanteng mga gamit gyud ang amuang nadala. So, mao gyud giuna gyud. So, mao na ni ang ako ang mga anak sa pagkabuntag na kay walay tulog tibuok gabi eh. So karon pasalamat ko nga nakadala ko mga jacket kay tugnaw jud kayo dinhi din nga mga basa po in town sila kay naningkamot po in town sila nga makatabok sila dinhi kay na bahaan po didto sa pikas nga among giistihan ni Agi. So dili gyud sayo nang amo ang naagian gyud pertig yung lisuran ning kahimtanga apan amo nang gidawat tanan tungod kay unsa may plano sa Ginoo sa among kinabuhi. Nagapasalamat jud mi sa kanunay mga dautan man or maayo ang Ginoo ra may nasayod sa unsa iyang mga plano sa matag kinabuhi sa tawo. O salamat po sab kaayo sa mga nintabang namo sa mga ning donate sa og mga financially og mga prayers bisan tuod ang mga gamit nga wala na napusli tungod kay nalapok na jud kaayo ug wala pay tubig ni adtong panahona. Gilabay na lang ang uban apan nagpasalamat pud mi kay daghan pud kaayo ng hatag yun naghinubran na hinuon ang mga gamit tungod sa mga maghihatagon nga kasing-kasing apan ako gyung gi-priority ang pulong gyud sa Ginoo tungod kay mao gyud ni ang labing importante usab ug naay katuyuan ang tanan tungod kay dito sa evacuation area na kuan po ta og mga kalag pod na ato po nasangyawan ang mga kalag ilabi na niining mga kabatan-unan. So wala man ko nakaila sa inyo ha apan usara gyud ang akong ipaila sa inyo ha ang Ginoo buhi gyud siya ug mao gyud mangluwas sa ato ang mga kalag. Ug salamat usab kaayo sa mga nagsuporta dinhi kanamo. Dili lalim ang among kahimtang dinhi apan daghan kaayo yung nanghatag. Salamat kaayo sa tanan-tanan. Ug kuan naman mi didto gipapahawa na mi didto tungod kay kuan na gitagaan nami og tent kay gigamit po didto ang area. So dire gyud mi gibalhin sa gitagaan mig tent isa-isa. So gipabalhin mi dinhi sa gym. So nana salamat kaayo nga naplaster gyud mi danhi nga nindot na pud ang among pagkatulog dinhi. So daghan po kaayong salamat sa nagdonate ani. So ako mga anak I know nga dili jud po nila malimtan nga kuan kana pangapang hitabo ug pag uli namo. So nang hinangop dayon sa mga barkada. So daghan kayong salamat pud kaayo Ginoo sa imuhang pagtabang always sa amoa. God bless everyone.